Maayong udto sa inyong tanan dinha, mga kaigsunan, mga kaigalaan o salamat sa Ginoo nga makapadayon kita sa atong serye nining udto. Padayon kita sa atong gisugdan murag ikaduhan ni nato nga lesson mao ni ang serye nga ang pagkakuntinto. Niadtong miaging adlaw atong natun-an nga ang pagkadiskuntinto dako yung kayo nga sala sa batok sa Ginoo. Dili na nga ordinaryo lamang nga sala kundi dako kayo nga sala kung kita naghambin o pagkadiskuntinto sa atong kinabuhi. Labi na gyud nga naa kita sa kalibutan karon nga mao gyud na ang atong makita masinati. Kung nini nga udto atong pagatun-an ang usa ka importante na usab nga kamaturan bahin sa pagkakuntinto mao ni ang usa nato paghandle ang mga panalangin, how to handle the blessings. Siguro sa inyo kay makaingon kamo nga wala kayo mo'y mga material nga mga blessing kayo. Pero kung panalanginan sa Ginoo nga kung wala na kayo kamo sa inyong kahimtangan, unya panalanginan kamo sa Ginoo, maka dako ni nga bahin o dako ni nga mga tabang nga makahatag natong prinsipyo. Kay ang panalangin ra ba ningon unsa kadako unsa kagamay. Ang panalangin gikan man tanan sa Ginoo, di ba? Ang atong kaluwasan tanan gikan sa Ginoo, wa may gikan, wa may butang nga atong nadawat nga di gid gikan sa Ginoo. Tanan nga blessing pagpakamaayo mga panalangin gikan gyud sa iya. Akong basahon ng atong teksto niini nga bunudto sa 1 Timoteo 6 ug hangtod sa 7. Hinuon kung ang tao Diyos nun o kontinto sa iyang kahimtang, labaw pa siya sa adunahan. Ang tinuod sa pagkatao nato dinhi sa kalibutan, wala kitay gidala. O kung mamatay kita, wala usab kitay madala gikan sa kalibutan. 1 Timoteo 6 hangtod sa 7. Gipagkatao kita dinhi sa kalibutan, mga igsuon, ug hamubo na niya itong kinabuhi. Di man ta mo lang tudhang dinhi ng kalibutana. Gani si Pablo nagpadayon pod sa bersikulo 8. Busa, kung may pagkaon kita o may bisti, makontinto na kita. Pagkaon o bisti, wag ganing ingon dinhi nga nay balay. No? So kung may pagkaon kita o may bisti, makontinto kita. Mao gyud ni atong gikinahanglan. Ang hagit karon mao ni sa gingon ni Pablo sa 1 Timoteo 6 bersikulo 9 kay nagingon siya dinha, apan ang mga tao nga gustong maadunahan mapukan sa mga pagsulay, malitagan sila sa mga walay pulos ug dautan nga mga tinguha nga mao ang makapadaot o makadala kanila ngadto sa kalaglagan. Bersikulo 9 ni. Tanawa dinha sa niya nga bersikulo, di ba nag-ingon si Pablo dinha nga ang gusto madunahan mapukan sa mga pagsulay. Mapukan sila sa pagsulay. Danlog kayo ang usa ka gianan nga pangadto sa pagkaadunahan kung ang usa ka handom sa tawo ingon ni ana. Nya gani daghan na danlog nga mao na nga nakahimo sila mga di maayo nga mao na nga midangat sila sa naguba ilang pamilya, naguba ang ilang kinabuhi. No? So, ang gingon pa din ni Pablo, malitagan. No? Kanang malitagan, buting noon nga, wa gyud sila makabalo una nga mao ni budangat nila. Kay mao ni Solomon po sa hulubaton sa Proverbio 16:18 nga adunay usa ka butang nga maayo sa tubangan sa tao pero dili nila bal-an nga kalaglagan ni sa unahan tungod kay may garbo.
no? Na ay butang nga maayo sa atubangan sa tao, pero di niya mabalan sa lindunganay nga kalaglagan di ay. So si Pablo nagahisgot dinhi nanungod sa pagkakontinto sa relasyon sa mga panalangin nga gihatag sa Ginoo kanato. Kung naghatag ang Ginoo kanatong panalangin, aduna po'y dakong oportunidad nga gihatag nato kay kanang nga panalangin kung natay kwarta makahimo man ka makapalit man ka unsa imong paliton, pero dako po responsibilidad ug dako po nga temptasyon, di ba? Kung dako po imong gihawiran nga kantidad, dako nga oportunidad na nga magamit nimo sa sakto, pero dako po nga temptasyon nga magamit nimo na sa dili po sakto sa kalaglagan. So mao ni atong pagatun-an ini nga udto o tan-aw nato nga kung unsa man ka peligro ang tawo nga walay kwarta, dako pud peligro di ang tawo nga naay kwarta. Na gani na panultihon nga sa usa ka gatos nga tawo nga makaantos o may makahibalo mo padayon sa pag-alagad sa Ginoo sa panahon sa kalisod, sa kakuwangon, usar ko na makapasar sa tao kung hatagan og panalangin, no? Sa usa ka gatos ka mga tawo nga testingan, sulayan sa kapigaduhon, mupasar usa ka gatos, pero usar mo pasar sa pag-testing o sa sa pag-test pinaagi sa paghatag og panalangin. Diba? Mao niya ito makita sa kadaghanan. Kung ang tao adunahan, kalagmitan, dili na sila mutawag sa Ginoo, dili na sila magampo. Kalimtan na ang Ginoo. Say, kung na ang tao wa siya problema, di siya mahinanglan og Dios. Mao na dako kayong problema kundi na mahinanglan og Dios ang usa ka tawo. Kay abi niya Dios na siya or makabarog siya nga wala siya Dios. Kung basahon po nato sa gisulat ni Pablo sa Filipos 4 bersikulo 12, mao po niyang gipahimagno kanato. Makaibalo akong magkinabuhi diha sa kawadon o diha sa kadagaya. Kining tanan natun-an ko aron bisan unsa ang akong kahimtang, busog man o gutom, madagayaon man ang akong panginabuhi o dili, kontento gihapon ako. So ang atong matun-an o focus niini nga udto mao ni nga saong yun nato nga paghandle kung naay panalangin kita. Saon nato nga kita unsay mga sukat, unsa may measure, unsay sukat nga kita kay balo kita mo handle or mudumala sa atong mga panalangin, no? Ang una ani, kung kabalo kita mo pugong sa atong kagalingon sa mga temptasyon nga mo angkon ba kita og daghan pang katigayonan. Kung kabalo kita mo pugong sa atong kagalingon, kung may pagpugong kita sa atong kagalingon sa nga dili kita maghandom pa og dugang, no? You resist the temptations that come with having more. Dili kita mo naa kitay pagpugong, nabura bang nakay resistance ba sa temptasyon nga kinahanglan pud yung daghan kay ang vice presidente kuno sa una sa Amerika, si John Rockefeller, ingon pa nga dato na kay bilyonaryo. Ipangutana siya nga unsa may makalipay pa nimo. Ingon pa niya, kung doon na pa'y a dollar more, kung doon na pa'y dolyar nga madugang pa nako, adunahan na kayo, bilyonaryo, pero gusto pa yun madugangan niya pagka-bilyonaryo. Kana bang pagpugong sa temptasyon nga kinahanglan pa daghan, no?
ako ning dunay istorya na ngud nga may isa ka tawo nga naghisgot sa iyang kugalingon, no? Nag-storya siya ba? Unya ingon niya nga, kung naag ko sa kalibo karon, malipay na gid ko. Unya kay ang silingan, ang tupad niya kay nakabati. Kasi siya gahunghong na siya o nag-storya sa kugalingon. Nakabati kay sa dunan ako sa kalibo karon, malipay na ko. Nya kay ang usa ka tawo nga yang tapad kay daghang kwarta ingon niya nga, uy mao ni mo ni kinahanglan di sa kalibo. Pagdawat niya sa kalibo, nalipay ba siya? Wala oy. Ingon niya nga, nganong usar makalibo ang akong giingon? Unta 2 kalibo. Mo na nga, kung doon natay bahandi, doon natay panalangin, unya mura bitaw na atay temptasyon nga, uy, kinang lapag yun yung budaghan. Aron malipay ko. Kung doon natay pagpugong niya na, kabalo kita mo handol sa atong katigayunan. Basahon ko sa 1 Timoteo 6:17. Bahin sa mga adunahan dinhi sa kalibutan, ingna sila nga dili sila magpasigarbo o magsalig sa ilang bahandi nga daling mahanaw. Kinahanglan nga ibutang nila ang ilang pagsalig ngadto sa Dios nga maoy nagahatag kanato sa tanan aron magmalipayon kita. Unsa may mga particular nga mga temptasyon kung nga moabot kung naatay panalangin, naatay mga bahandi. Una, kanang garbo. Pahimagno ni Pablo sa mga adunahan, sa mga dato, ingna sila nga dili sila magpasigarbo. 1 Timoteo 6:17. Kung doon na kita'y panalangin, usahay ang atong mahuna nga tungod kay ato ning paningkamot, tungod ni sa atong pagtimakas. Kalimot kita nga kini gikan sa Ginoo. Mao ni giingon ni Haring Nebukadnezar sa naga-enjoy siya sa gingharian niya. Sa Daniel kapitulo 4 bersikulo 29 hangtod sa 30. Nagpasigarbo siya. Mo ni ang giingon, kay paglabay sa usa ka tuig gikan sa pagsaysay ni Daniel sa kahulugan sa damgo, mao kini ang nahitabo samtang naglakaw-lakaw si Haring Nebukadnezar sa atop sa iyang palasyo sa Babylon. Miingon siya, dili ba ni ang Babylon nga akong gitukod pinaagi sa akong kaugalingong kusog ug alang sa akong kadungganan? Na pasigarbo gyud siya nga kining Babylon ako gigipatindo gani. Then ang pagkatapos ani gihukman sa Ginoo na himo siyang buang-buang, no? Kay kung dili pa sa grasya sa Ginoo, dili siya mabalik, no? Tungod kay silutan gyud sa Ginoo. Kung ang mga Kristohanon ng mga panalangina na gani sa Ginoo, mutubo yun ang garbo sa dili lang mga dili Kristohanon, matakdan biya po ta nga mutubo ang garbo. Mo ni nitabo sa taga-Korinto, 1 Korinto kapitulo 4 bersikulo 7. Ingon ni Pablo kanila, nganong nagunahuna kamo nga mas maayo gayud kamo sa kaysa uban? Unsa ang naa ninyo nga wala magikan sa Dios? O kung nagikan man kana sa Dios, nganong ipasigarbo ninyo nga daw sa inyo gayon? So may naa ninyo nga wa gikan sa Dios. Kana bang magpaindis-indis, no? Bisan gani sa Deuteronomio 8 sa nagasulod na ang mga Hudiyo sa yuta sa saan, gipahimagnuan sila ni Moises, magbantay kanyo kamo sa inyong kasing-kasing. Kay kung panalanginan na kamo, mutubo inyong garbo. So wala pa na sila musulod, wala pa sila nakatanom, wala pa sila naka-ani sa ilang mga tanom, wala pa sila naka-produkto sa ilang mga hayupan. Mao ni giingon ni Moises, basin baya ug maingon kamo sa inyong kugalingon, pinaagi sa akong gahom ug kusog na angkon ko kining tanan nga bahandi.
apan hinumdumi kayo ninyo nga ang Ginoo nga inyong Dios mao ang naghatag kaninyo sa katakos nga mahimong adunahan ug gihimo niya kini nga aron matuman niya ang iyang kasabutan nga iyang gisaad sa inyong mga katigulangan nga nagapadayon hangtod karon. So kung tagaan ganitag panalangin sa Ginoo, naa ang pagbantay kay naapoy temptasyon nato nga magpasigarbo kita. Ang ikaduha, mauning kanang dili lang pride ko kanang di kanang presumption kana bang unsa man ni Bisaya ning presumption kanang natay kanang mag-presume kita nga mauni atong source og seguridad kana bang naga-presume kita mura ba sayop nga pag nagalaom ba nagadahom no kana may sakto nga hubad siguro sa presumption may pagdahom kita nga kini may makahatag natong seguridad nga ang kwarta makahatag natong seguridad. Ang pahimagno ni Pablo sa 1 Timoteo 6:17, dili sila magpasigarbo o magsalig sa ilang bahandi nga daling mahanaw. Kay gadahom sila nga ang kwarta mo na seguridad, nagasalig sila sa ilang kwarta. May mga tao ngayon na nga nagasalig sila ng kwarta, mo nang abusado. Tungod kay ni kwarta, kung sa manday, pila man kakapaliton ta kagdauban. Grabe manulti. No? Nagasalig sila nga, ay, naman tayo kwarta, hadlok man ka. Pero kung masakit na, narabay sakit nga, di yun kung may balatian, bisag unsa pa kadaghan imong kwarta, kung kanang balatian way gyud pagkaayuhan, mahurot na lang ang imong kwarta. No? Ang kwarta nang dili gyud dapat na mo puli sa lugar sa Dios sa kinabuhi sa tao. Kaya seguridad nato ang Dios. Ang kwarta nagailog og lugar sa atong kasing-kasing sa lugar sa Dios. So naaning pagdahom no na nga usahay mayon ta nga makaalagad man ko sa Ginoo kung daghan akong kwarta, wakoy panahon ng simba, wakoy panahon na karon. Siguro kung nana ko'y daghang kwarta, makapaway na ko, makalagad na ko sa Ginoo. Pero tanawa, may mga tao nga mao na ilang rason, pero sa daghan ng kwarta nagdugang pagnegosyo na hangtod na lang tigulang wa na gyud panahon sila para sa Ginoo. Unya mingon po sila nga, kung murang ako kwarta, tabang ko sa gibuhaton sa Ginoo. Abi ninyo, sa kaagi o sa mga naobserbahan sa mga ginagamit sa Ginoo sa gibuhaton, dili ra ba gyud mga adunahan ang mga ginagamit sa Ginoo. Ang mga tao po nga kasarang lang, ordinaryo lang, no? Di nga daghan kwarta, pero ang ilang kasing-kasing bulawanon kayo. Mao ni ang usa ka sukat kuno sa ang sukat sa tinud nga pagbandi dili sa kalawom sa atong bulsa kundi sa kalawom sa atong kasing-kasing. Mo nang sukat sa pagkabandianon sa usa ka tawo. Dili ang kalawom sa atong bulsa kundi sa kalawom sa atong kasing-kasing. Mo ning duha ka mga temptasyon sa nining kung panalanginan ka unya di ka naa kay pagpugong sa nining nga temptasyon nga magdugang ka pa o dugang mabahandi. Now, ako ning isulti kay di sala nga panalanginan kita og bahandi. Di sala nga panalanginan kita og kwarta. Di sala sa manegosyante nga nagdaghan ng ilang kwarta. Pero naay danger. Kana bang
Okay, atong topiko sa pagdumala sa panalangin. Kung may panalangin, dili gyud unta mo abot kana nga magpasigarbuhon kita ug naa nang pagdahom nga mao ni atong seguridad, no? Okay, ikaduha, ang eksakto nga pagdumala sa panalangin mao ni nga kanunay kita mahinumdum nga magduna kitay nga dunay paghukom ug manubag kita sa mga panalangin nga gihatag sa Ginoo kanato. Hinumduman nato nga maghatag kita og account. Mo ni kaduha, maghatag kita og account sa Ginoo. Diha sa 1 Timoteo 6:14 may giingon din na ni Pablo nga hangtod moabot ang atong Ginoong Hesukristo. Ang tanan nga gisulti ni Pablo dinhi sa sa libro sa 1 Timoteo naa gyud na sa konteksto nga moabot ang atong Ginoo. Kung moabot siya, wa gyud tay ipsot ana kay manubag kita sa atong tanan, sa atong kinabuhi. Sa ikaduhang Korinto 5 versikulo 10, pag-abot ni Kristo, mo atubang kita sa judgment seat of Christ, no? Sa hukmanan ni Kristo. Unya maghatag kita og account mao pa din sa Roma 14 bersikulo 12. Unya diha sa Lucas 12 bersikulo 48, kay bisan kinsa nga gihatagan og daghan usab ang paabuton gikan kaniya. Na timan ini, kung daghan ang gihatag, daghan usab ang account, dako usab ang responsibilidad. Kanang prinsipyo nga gihatagan og daghan usab ang paabuton, much is required. Kanang paabuton ni nam suluktunon ba? Kung daghan ang gihatag, daghan pud ang suktunon. Kung gamay ang gihatag, gamay pud ang suktunon. Sa pasumbingay sa hiyas, Parable of the Talents sa Matthew 5, di ba na tulo dito ka mga alagad, gitagaan og 5 ka talento ang usa, 2 ang usa lang. Kay gihatagan silang 5, 2, 1, kay mao na yun ang kapasidad. Matag usa ka nato, gitan-aw sa Ginoo na kitay mga kapasidad. So kung natay kapasidad nga mo handle og daghan, daghan. Kung atong kapasidad di kita makahandle og daghan, gamay po ihatag kanato. Pero mao ni ang gihatagan og daghan pug suktunon sa Ginoo. Ang gitagaan og gamay ra pug suktunon gikan sa Ginoo. Pero abi ninyo dinhi sa Parable of the Talents, ang nindot dinhi, kadtong 5 o kadtong surguon nga gitagaan og 5 nahimong 10, ang gitagaan og 2 nahimong 5. Pag-atubang nila sa Ginoo, wa may diferensya. Kay ingon sa Ginoo, well done, good and faithful servant. Pariha ang gisulti sa Ginoo sa may 10, pariha pud sa may 5. Nganuman, tungod kay ang sukat nila sa ilang pagkamatinumanon base sa ilang kapasidad. So dili kita magkumpara sa atong kugalingon. Sa bitaw na ang pagkumpara miski sa gimbuhaton sa Ginoo, na ang mga pagkumpara, dako nga simbahan, gamay nga simbahan, daghan og membro, wala nga gamay ang membro. Abi ninyo, ang kapasidad gihatag na sa Ginoo sa mga may kapasidad gyud mo dumala. Kung gamay ra po, kung di ka kayo dumala og daghan, gamay po ihatag sa imo. Kay sa tubangan sa Ginoo, ang pangutana nga tubagon nato, unsa may imong gihimo sa nadawat nimo. Okay. Di man ka nako sukton sa wala nimo nadawat. Okay. Matag usa ka nato kung unsay nadawat nato mo ni sukton sa Ginoo. So tandaan nato, makabalo kita mo handle sa atong panalangin kung magkinumdum kita nga naay paghukom, naay pagpanukot nga mabut sa atong kinabuhi. Nya, kung kita panalanginan kita sa Ginoo, ato bang gigamit ang atong mga panalangin
para i-inline nato, murag isibo nato sa katuyuan sa Ginoo. Nya unsa may katuyuan sa Ginoo, unsa may kabubuton sa Ginoo. Mao na ang iyang giingon nga ako magpalapnag sa akong gingharian dinhi sa langit, dinhi sa yuta, di ba? Ingon siya nga ako magpalapnag sa gingharian nako dinhi sa yuta. Pinaagi sa iglesia. Yun niya. Ug dili makababag ang ganghaan sa impyerno sa pagpalapnag sa akong gingharian pinaagi sa iglesia. So, naibag ka mga may adunahan, unyang ilang kwarta, wala nila gamit sa pagpauswag sa gingharian sa Dios. Para na sila kaugalingon. Di man nasayop na kung gipanalangin ka sa Ginoo, gamiton na nimo na sampod na makabalay ka, makasakyanan ka, kaya na ang gipanalangin sa Ginoo. Pero kung maula po na ang imong tuyo sa buhi, kalimtan na nimong Ginoo, sayop na. No? Pero kung naagay balay, nakasakyanan, unya ang imong kalipay, ang tuyo, kinigamiton yun para kay mayaan sa Ginoo, para sa pagpalapnag sa maayong balita o sa gingharian sa Dios. Gisibo nimo nga dili ka nagpadala sa tentasyon na tungod lang sa kwarta, tungod sa bahandi, para lang sa imong galing nga dungog. Ang Ginoo nakakita sa imong kasing-kasing kay ang Ginoo baya nagagamit ang mga dato ng mga karakter sa Biblia. Si Abraham, si Job, si David, si Solomon, mga hari na sila. Okay? Pero atong bantayan si Solomon tungod sa dato pud nadapod siya sa tentasyon, di ba? So mao nay mga bantayan nato, no? Kay naa gyud ang paghukom sa Ginoo. So di kita dapat nga kung masina kita sa mga dato, labi na kung dato sila niya walay Kristo, di kita dapat masina nila. May panultihon pa nga, makaluluoy ang usa ka tawo nga walay nga daghan kay kwarta ug ang iyang kinabuhi kwarta lang ang naa sa iya, siya Ginoo, di ba? Makaluluoy siya. So makaluluoy ang usa ka tawo nga iya ang tanan ning kalibutana kung may kwarta siya pero wala siya Dios, di ba? Ingon man ni Kristo na nga mag-unsa man ka kung ang maimo ang kalibutan niya malaglag imong kalag sa impyerno. So kaluluoy sa usa ka tawo nga dato siya, na dato man siya sa legal o illegal, labi na gyud ng mga nasa illegal, madato sila. Wala lain nila na angkon silang kinabuhi kundi kwarta lang, wala iban. May iban ano kay kwarta pero way amigo. Kay nahadlok sila magigamigo kay gamigo ko ning tawanan ni ang giapas na sa ako kwarta. Siguro na experience mo ana nga na may mga kaila nga matahap gyud inyong amiguhon kay basin kung apso nila, yan. Apso ninyo sa iya ang iyang kwarta mo na ilisod sa mga dato, no? Dili maka-establishar og maayo nga relasyon sa pagkaamigo. Suspitso lang daan nga gapasan ni sa akong kwarta. Pero kung kontento kita sa Ginoo, kakaon, may bisti, alagad sa Ginoo, malipay kita mga alagad sa Ginoo, kang kitag amigo nga tinuray nga mga amigo diya sa atong fellowship, nindot, no? Kay magatubang kita sa Ginoo someday, unsay sukton sa Ginoo nato, ang naarapon nato sila, sukton po sila sa naagyatag sa Ginoo sa ila, diba? So di kita dapat masina sa mga tao nga daghan kay mga material nga panalangin pero kaluluoy lang diay kay wala sila Ginoo. Ang ikatulo, kung nakaibalo kita kung saan na to paggamit kini sumala sa kabubuton sa Ginoo, we can discern how best to use what God has given. Kung naatay kwarta, unsa man ang gamit ini
nga mahimaya ang Ginoo. Okay? Kini nga punto mo ni nga na kung panalanginan kita, dili kita nasilaw sa bahandi o sa panalangin nga ato pagyapon na balaan na discern nato kana bang discern siguro wala sa ato ang tinguha o handom nga gamiton kini para sa Ginoo sa iyang kabubuton, sa iyang kagustuhan. Okay. Basahon ko sa 1 Timoteo 6:18. Tudui sila sa paghimo og maayo aron maadunahan sila sa maayo nga mga buhat. Tudui usab sila nga magmatinabangon og andam sa pagpaambit sa ilang mga kabtangan. So giingnan ni Pablo ang mga Kristohanon nga mga adunahan. Tuluan sila sa paghimo og maayo, good works, no? Aron maadunahan sila sa maayo nga mga buhat. So ato pa, kung naatay panalangin, dako pud ang kahigayunan nga gamiton kita nga mahimong panalangin nga magmatinabangon kita og anda magpaambit sa mga nagakinahanglan tungod kay naa kitay resources. So kung tagaan kita og panalangin sa Ginoo, ang purpose gyud sa Ginoo nga maggenerous po kita. Dili kita may mong hakog kanang kuripot ba nga nay mga tao nga kuripot tungod kay kuan kana bang ang ilan gigugman nila ang kwarta. Pero may mga tao nga nagkuripot, di sila mo palit og mga branded nga mga sapatos, sinina, ordinaryo lang ilang kuripot. Pero kung kuan na gani kanang tabang na gani sa simbahan, tabang na gani sa mga nanginahanglan, bugana biya sila, generous biya sila. So na yung mga tao yung na dili sila show, no? Dili sila nagpakita-kita ba? So ang atong pangutana mo ni nga unsaon man nga kita mahimong panalangin gyud. So mo nindot sa mga Kristohanon nga suod gyud o lapit gyud sila sa kasigasing sa Dios kay wala nagbag-o ang ilang tinutuyo nga akong kinabuhi para gyud sa pag-alagad sa Ginoo. So ang atong himuon mao ni nga kung panalanginan kita, ang atong pangutan-on natong ugalingon nga Ginoo, kini nga panalangin dili man ni ako, gipawam ra nimo ni sa ako. Unsa kay pinakanindot ani nga madapatan nga ang imong ngalan mahimaya o ang imong gingharian magpadayon. So sa giingon ba nina sa 1 Timoteo 6:18-19 nga matinabangon ug andam magpaambit sa ilang mga kabtangan. Kung mao kini ang ilang buhaton, nagatigom sila og bahandi dito sa langit. Dili kayo mawala. O madawat nila ang tinuod gayon nga kinabuhi. So dili man kinahanglan nga kita mag-antos nga kung panalangin kita sa Ginoo, no? Halimbawa, kung kamo may panalangin kamo sa Ginoo, makagawas na kamo din sa inyong kaintangan, panalangin kamo sa Ginoo. Wa kita nag-ingon nga mag-antos gyud kung panalangin ka sa Ginoo nga di na kamo kaog nindot o mo palit og nindot o mukaon og lami, no? Ang problema lang ana kung kana nga standard nga kinabuhi maunay nagadikta sa imong kinabuhi, di na kakibalo mo balikid mo lingi sa pananglanon sa uban nga mutabang sa pananglanon sa uban. Kay nabulag na kita sa bahandi. Mo bitaw na nga ang pag-alagad gyud sa Ginoo mao gyud ni ang
bunga sa tinuray nga yun sa nato papakita nga tinuray ang atong pagigugma sa Dios. Ang pagpakita nato sa tinuray natong pagigugma sa Dios, mao na nga ang atong kinabuhi nag-alagad sa Ginoo nga gigamit kita nga magmahimong panalangin sa iyang gibuhaton para pud sa uban. No? So mao ni ang batayan nato kay ang panalangin, kung daghan ang panalangin, usahay ang atong pagigugma na saylo sa panalangin, wa na sa nagpanalangin. Diba? So una sa diha pa ko sa Pilipinas unya ngadto na gid ko sa banglong uban no ganin sa mo imbitahon ko magwali unya muli ko unya ang mga bata musugat na gagmay pang mga bata. Ang ilang sugaton sa ang putos nga akong bitbit, no? Na magpalit man ko sa ilang magpasalubong. Ang putos na niya di na mo amin. Ila lang bunduton ng mga putos, mudagan dayon. Di na ni ka amin. Yung go ops. Murag giunan niyo yung putos daan niyo, kamo ka amin sa inyong tatay, sa inyong papa. Sa inyong nana, mga hitabo bito sa ato kay murag nahangop kita sa panalangin nga nakalimot kita sa nagpanalangin niya. Ang kuna kita panalangin, ang tuyog gyud na dili pa sa atong ugalingon kundi para sa nagpanalangin nga makaalagad kita niya kanunay, no? Ang ikaupat mo niyang katapusan, di ba? Ang una atong bantayan nga makaresist kita sa temptasyon nga gusto pa kita daghan kwarta o daghang panalangin, di ba? Doon na kita pagpugong sa nga di kita magpadala sa tentasyon nga pagdaghan pa ni. Kaya nga itong pagkakontinto diha sa Ginoo, dili sa panalangin. Okay? Kadua, nga gabantay kita nga matubang kita sa Ginoo kay manukot ang Ginoo. Kung sa gihatag niya sa ato, sukton kita. Nya, ang ikatulo, naka-discern kita or nakaamgo kita kanunay nga kining panalangin nga gipahuwam ka nato, ihatag ka nato temporaryo para gyud ka pag-alagad sa Ginoo, kabubuton sa Ginoo. Di para sa ako kuglingon, kundi gamiton ko ni para himayaon ko ang Ginoo. Ang ikaupat, mao ni nalipay ka kung unsay gihatag kanimo ug wa ka nang depende sa panalangin sa imong kalipay kundi sa nagahatag, sa nagapanalangin. Okay? Nalipay ka sa unsay daan nimo karon sa unsay naa. Okay? Pero wa ka nang depende sa naa sa imong kamot karon, sa imong bulsa karon o sa naa sa imong kaptanan karon, sa imong kalipay. Kaya di na maoy tinubdan sa imong kalipay. Ang Ginoo ang tinubdan sa itong kalipay. Balik kita sa 1 Timoteo 6:17. Pagsalig ngadto sa Dios nga maoy nagahatag kanato sa tanan aron magmalipayon kita. So malinaw, no? Nga ang atong pagkamalipayon diha sa atong pagsalig sa atong Dios o diha sa Dios. Kay siya ang naghatag kanato. So siya ang atong kalipay. Na notisya nato dinhi nga dinhi sa bersikulo 17 nga ang Ginoo nagahatag kanato sa tanan natong gikinahanglan para kita malipay. Gitagaan kita sa Ginoong panalangin aron malipay ta. Okay? Ang kalipay, gusto nga sa Ginoo nga malipay kita. Mao nang ipanalangin lang kita. Karon ang kung naa kita panalangin nga nalipay kita, pero wa na kita, sa ako nag-ingon nga, wa kita nagbutang sa atong pagigugma sa panalangin. Okay? Kaya pwedeng mawala na. Pwedeng kuhaon na sa Ginoo. The Lord give, the Lord take away. Okay? So, mao na, no? Gahatag ka na nato ang Ginoo sa atong panginahanglan aron kita malipay. Kay giginahanglan man nato na, no? Say
ang iyang pagbugana kanato pagpamatuod nga gigugma kita sa Dios. Nagabless siya kanato. Kay dili man ang Dios nato maut nga dili magpanalangin. Mo panalangin gyud Ginoo kanato. Pero gibantayan niya ang atong kasing-kasing nga di mabalhin. Okay? Tika kita panalangin nga di kita malipat kalimot sa iya nga nagpanalangin. So, God richly provides us with everything to enjoy. Ang Ginoo hatag sa mga panalangin para kita mag-enjoy. Pero, kaduha na ito makita din naibalaan nato nga ang atong pagkakontinto o atong satisfaction ba, kabalaan nato nga ang atong pagkakontinto, atong satisfaction nga nakalipay ka nato dili nagdepende sa panalangin. Okay? Kung dili sa naghatag sa panalangin. Okay? Ang naghatag sa panalangin ang atong kalipay, ang Ginoo mismo. Kay nga naman, dinhi sa Timoteo, balik kita pagbasa or sa versikulo 15 ba? 1 Timoteo 6, versikulo 15. Diha nagaingon ang Ginoo. Diha nagaingon si Pablo nga ang Dios nga makagagahom og bulahan. Mao na pag-describe sa Ginoo ni Pablo sa Ginoo. Sa versikulo 15, ang Dios mao ang hari nga labaw sa tanang mga hari o Ginoo nga labaw sa tanang mga Ginoo. Siya dayigon ta ang Dios nga makagagahom sa walay katapusan. Sa versikulo 16 na. So gipabalik kita o pahinumduman kita ni Pablo dinhi kung kinsa ang atong Dios. Siya ang atong kalipay. Siya ang tinubdan sa atong seguridad. So, mao na si Job, daghan siya kwarta, gikuha sa gitugutan sa Ginoo nga kuhaon ang mga bahandi niya. Pero nag-ingon siya ang Dios naghatag, ang Dios nagakuha. Bulahan ang ngalan sa Ginoo. Kaya ang iyang kalipay, ang iyang pagsalig, ang iyang seguridad wala sa panalangin. Pero nag-enjoy ba sa panalangin? Okay? Nag-enjoy sa panalangin. Panalangin lang sa mga pamilya, na siya'y daghang mga tao, na siya'y mga ari-arian, daghang sa kahayupan. Kaya sa unang panahon ni Job, ang sukat sa pagkadato, pagkadunahan, mga daghang hayop. Pero gitugutan sa Ginoo nga tilawan siya, aron gyud diin masukod gyud ang iya gyud nga paghigugma sa Ginoo. O ingon niya sa tanan nga nawala ng tanang kabtangan niya, wala nang iyang tanang kahayupan, namatay iyang mga anak. Gingnan nga ni siya ang nasawa nga, kung ako pa sa imong lugar, tungluhon ko ang Ginoo. Gingnan niya ang asawa nga, ikaw ang buang ka sa mag-istorya. Okay? Dili ba kita makadawat na ang Ginoo nagahatag, siya ang nagakuha sa busa bula atong pananang ay magpakabulahan kita diya sa Ginoo. The Lord gave, the Lord take away. Ang Ginoo nagahatag, ang Dios lang nagakuha. Bulahan ang ngalan sa Dios. Ingon pa niya sa Job kapitulo 1, sa nahitabo sa kay Job, wala siya nakakasala. Tungod kay ang iyang seguridad diha man sa Ginoo, dili sa panalangin. So una ta panalangin, kung kuhaon sa Ginoo, di mapituhan ang atong kalipay kay ngano man gipaulam naman na sa atua. Okay? So mao ni ang ikaupat nga nag-enjoy kita sa gihatag nga panalangin kanato, pero wala nagdepende ang atong kalipay sa gihatag sa Dios kanato, kundi sa iya nga naghatag. So, inatunta nini nga udto nga mauni ang atong mga batunan nga mga prinsipyo. Nining kalibutan nga gitagaan kita sa Ginoo o kaygyunan nga makaangkon og panalangin. Okay, ako pagampo nga makalingkawa mahatagan kamo og kagayunan nga mahatagan kamo kagawasan, niya mahatagan kamo og
kay gunan nga makaangkon og panalangin diya sa Ginoo. Pero atog yung tandaan kini nga mga prinsipyong sulti sa Biblia kanato kay ang atong kalipay diha lang gyud sa Ginoo. Dili kita magpaapekto sa panalangin nga mo na magkaguba sa atong relasyon sa Ginoo. Okay? Kamo siguro magtestimony nga maayo lang pud pastor nga nawa namo bitaw na tanan kay kun wa pud mi nasud dinhi di mi makaila sa Ginoo. Ug siya gyud pinaka-importante sa kinabuhi. Okay? Usa na sa pinakadako nga panalangin nga gihimo sa Ginoo sa inyong kinabuhi kung nakaila mo kay Kristo nga Ginoo manluwas. Okay? Pero di pud na ingon nga sayop ko na mo'y panalangin. Dili sayop nga na panalangin. Kay dili sayop ang paggamit sa kwarta. Okay? Ang paggigugma sa kwarta, ang paggigugma sa bahandi mo na yung ingon ni Pablo nga gamot sa tanan nga kasalanan, the root of all evil, sa tanan kalautan, ang paggigugma sa bahandi. Pero pwede nga gamito na to ang bahandi sa paghimaya sa Ginoo. Okay? Dili pwede nga higugmaon na to ang bahandi dunganon ingon si Kristo. Dili pwede mahigugma kita sa Ginoo, mahigugma kita sa bahandi. Usa gid na mahimong agalon, usa gid na magpailawom. Kay kung higugmaon nato ng Dios, ang bahandi nga angkon nato galamiton para pag-alagad sa Ginoo. Kung higugmaon nato ang kwarta, na mao nang mo na natabo karon. Ang mga tao gatukod og religion para makakwarta. Okay? Gamiton nila ngalan sa Ginoo para makakwarta. Okay, dili kita pwede nga pareha nga level nga higugmaon to ang Dios ug ang bahandi. Usa gyud ana magpailaw mo kun sa man ang bahandi. Okay. Ang bahandi galamiton lamang para kita mag-alagad sa Ginoo. Okay? Natunta nga ikaw nagapamati karon nining atong Bible study niya. Natunta nga makaila ka ni Kristo kay siya gyud ang pinakabililon nga bahandi sa tanan. Okay? Christ is enough, okay? Christ is enough. So kung maangkon mo si Kristo, di natin nga naglain pa, pero di mo na ingon nga di kita panalanginan sa Ginoo, pero mo ingon siya kung unahon na to siya sa atong kinabuhi ug ang iyang pagkamatarong kanang tanan nga atong gikinahanglan idugang na kanato. Pero siya gyud ang una. Manalangin kita. Ginoo, salamat gyud ini nga udto sa imong pulong. Palangin kami Lord sa among pagtamod ni mga prinsipyo nga gitudlo kanamo sa imong pulong. Ako nagaampo Ginoo nga dili na kami tagapamati kun dili manughimo, manugtuman. O Lord, sa tupiko namo sa pagkakontinto amo ning gihandom o ginapangayo gyud sa imo nga magbaton kami o pagkakontinto nga kasing-kasing nga mapasalamaton kami, madili kami matakdan sa kalibutan nga puro pagbagulbol. Di mailhan Ginoo nga kung kami na dunay kalinaw, dunay kalipay diha kay Kristo, usa ka testimonyo makita nila Ginoo nga ang kinabuhi ng Kristohanon lain gyud sa kinabuhi nga walay Kristo. Kaya ang among kalipay wala nagadepende sa mga butang ning kalibutana kundi sa imo nga among Dios nga may among seguridad kay ikaw Ginoo ang Dios nga magahatag og tinuod nga kalipay o kalinaw sa among kasing-kasing. So ang panalangin kini o kini ang magiampo sa ngalan ni Kristo nga Ginoo maluluwas.